Go Golden State Denver Nuggets. Go go go. Tay. Counter. Go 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 go. Bang. Lamang na. Lubong ang Lakers, lubong. Sanawa. Gaugod ang Golden State Denver Warriors. Ang Lakers game 1, game 2, game 3, game 4. Gipil di. Luoy po. 4-0. Gitamak-tamakan o gitumban o yagiyakan niya, gitakyan pa dun ang Lakers sa Golden State Denver Warriors. Time na ni para kubraho na to atong daog. Looy po yung kamo diha mga fans sa Lakers. Unsa pa inyong gihulat? Balhin na mo. Pre! Kalaugaw pre! Pak. Kalau gawa pre apa ngabli dia pre? Pre. Kalau gawa dili bitaw ni katong manok tukay nga gidungdung karon ba? Imo ning amigo pre ba maningil ra ko katong pusta na to sa NBA. Pre. Musunod ako diha pre. Sige pre. Nya pre. Wala isa ko pre ha. Luya ni mo ikon kaon dagtawan pre ha. Ay nagsalig ka ng mga butang adi ang isaligan pre. Kwarta. Luya sa amaw oy. Na-depress pag-ayo ba tungod siyang kapildihan. Salig mo gud sa Lakers ba? Way klaro. May gani kadala ko kaming saging ba nagakaon siya. Luya sa amaw oy. Oops Kwarta. Saan? Wala guro ron oy. Saan man maglain na ni chip bay? Wala ron. Kilawgaw na agi si Paritsit ba? Murag gitripingan ko ani mga buang ba? Migo. Kalawgaw. Migo, ulat ako. Migo, ulat sa ba? Unsa ni problema nimo miga? Pwede mangutana? Pangutana? Kalawgaw. Chicks. Kung ano sabi pangutana nimo miga? Migo, mangutana lang unta ko sa imo ba nga asa ang dalan nga gianan nga padulong sa imong dughan. Miga. Ipalihugog doon sa dughan ko. Maglisod ko ginawa. Migo, unsa man ka migo? Okay na ka? Okay na. Bantog ray na kutasan ko miga. Kaya nakasulod naman dahil ka dire diri sa kundugan, diring dapita ba? Kani kagat tiklo gid ni. Headshot. Abi ni mo migo, sukad pagkakita na ko nimo akong kasing-kasing ni sayaw sama ni Abi ni mo miga, bisan dili ta kaila, ikaw ang bugtong unggoy nga mukit-kit og mukaon sa akong saging nga gahion. Kalain, abi ni mo migo, nagwapuhan baya ko nimo. Naman migo, single ka? Kaya ngita ra ba kog ma-partner ron migo? Oy single oy, asa man og partner ta miga? Oops, isa. Nakoy standard sa usa ka lalaki, dapat kapasar ka ani. Kalawgaw. Unsa man ako na miga? Ay unsa pa, imna ug makahurot ka ni, aw kita na. Isa pagdali din ha.
Oh? Kapaitir, pero di ko magpaalkansi. Uy, Kana, sige, yarok. Da, balintong lagi kising sakang. Da, tanawa. Ay, di mo day mao. Ay, di ara. Manong wala man ni sulod iyang pitaka. Pagka-inutil ba ning tawhana? Asa naman ang bae? Yaw ko. Rapi na lipong jud ko ba? Unsa garo ning painom sa kuha ba? Dah. Kayasa. Patayan nakaihi ko ba? Animal nakisian pa kog sakang ba? Ana tanawa ra lagi. O mao ra gini akong ginaingon ba? Scammer gitong bayhana ba? Klaro kay manulisa ito ba? O siya kabalo? Nga wala diri akong kwarta. Ang akong kwarta? Siptira. Nara diri Kuno pa malata be. Okay na nagaputos mo na kay plastic diha